Ako si Radyoman Benji Tanghian, kining balita hatod kanato sa Paragis Bila-Bila Herbal Capsule na ilhan isip herbal nga kapsula nga makatabang og daghang benepisyo sa kalawasan. Mao kini ang all-in-one nga herbal. Makahatag og kaayuhan sa ato ang mga selula sa lawas, makatarong sa nindot nga flow og limpyuhan ang imuhang dugo nga modagkayday sa ato ang kasing-kasing. Ug karon sa atong balita. Ni pahigayon og Unity Ride Caravan yadtong adlaw Domingo sa buntag ang bagang duot sa mga supporters ni kanhi Presidente Duterte nga nagsugod sa may Plaza Independencia dinhi sa Dakbayan, Sugbo. Ang mga pro Duterte supporters sasakay sila nga motorsiklo ug mga sakyanan ang mipakita silang hugot nga pagsuporta sa kanhi presidente nga tua karon sa bilangguan sa The Hague, Netherlands. Ang maong karaban nagikan sa plaza misubay sa major highway sa paingon sa lungsod sa Carmen sa amihanang Sugbo ug mibalik kini paingon sa Talisay ug paingon na sa uban nga mga lungsod sa habagatan. Giingon nga libuan ka mga motorista ug nagdala og mga sakyanan ang nisalmot sa maong karavan. Laing grupo usab sa mga pro Duterte supporters ang nihimo og prayer rally og candle lighting dinhi sa Kabisayan. Ug ilahang gipadayag ang ilahang nga mainitong suporta ni kanhi Presidente Duterte ug nanawagan nga ibalik dinhi sa nasod nga Pilipinas. Kadtong balita hatod kanato sa Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Alang sa kumpleto nga kombinasyon, gamita lang ang Paragis Bila-Bila Plus Herbal Capsule. Paragis Bila-Bila Herbal Capsule na uban sa pagpangapi sa Paragis Bila-Bila Herbal Coffee ug ang pagpanghaplas sa Paragis Bila-Bila Liniment Oil. Gama sa GFMQ Marketing sa Paragis Bila-Bila dili na ka mag-agwanta pa. Sa dugang kasayuran, tawag lang sa 0935-641-0261. Ang Paragis Bila-Bila mapalit sa Diding's Pharmacy sa Manalili Street, Cebu City, Bestway Pharmacy sa Mandawi City, Healthway Pharmacy, JV Butika sa Cebu, Mandawi, Liloan o Osmeña Boulevard. Mapalit usab sa JY Pharmacy sa 32 Osmeña Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ako si Radyoman Benji Tanghian, DYHP Tatak RMN.